nanguha mi og kana ang kuan. Nanguha mi og prutas dito sa kuang ugangan. Kapayas. Pero dili na ta, agoy, ginuko saging man ni. Saging. Pagkuha sa dito sa kuan di. Kay ato man nilong agon oh. Dali. Nya kana bayabas. Pagdali ba? Itong tagok. Ito. Hinog dahil madak. Hindi mo hinog. Hindi ko wala bisa ibalik. Dani ang kaibukan. Pasyon. Saging. Ito lalo sa nila no? Meron Na oh. Nagali ang panguan. Ito ni. Bayabas. Bayabas. Isa ra ka bayabas, Jay? 1, 2, 3, 4. Ala. Naghana ano sabi na. Lata. Ano sa mani? Citrus. Bayabas. Ano ba da? Passion. Wala na inom kanina kasi. Pasyon. Sino? Citrus, guro naman. Ano, citrus ng lata. Citrus na. Kano? Daot na. Kano, ay. Suwa. Na, daot na mibi. Suwa. Iya kan ito. Ini tinggal ko pa da. Suwa. Murag bayabas o suwa. Mo to ni. Utang na nato diha. Pila na kabuok? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unong na. 7. Hoy, Brahman ma. 1, 2, 3, 4, 5. Ano pala ng Nan, tamila papaw si ma. Ano man? No, sa kon saging? marang. Ang tumarang di ko abi. Kajay. Ko tumarang ba? As komunike. Bayabas. A few moments later. Luto ito ang sulayan. May question po. Gasan po. Itong malaslag. Oh, aman. Guys, maayong buntag ka na itong tanan. Nga, panlaba di ita. Wari-wari mi kay kung tuig naman lagi. Dagan kay kog labhanon. Karon mga bigsit na kong labhan ato. Kay naminta sa pakita kay haring adlaw. Nga, mga bata. So, tuloy-tuloy na.
Guys, naluto na ang pinakbit. Nara. Og nagugad na si Princess para sa pamahan. Walang laba. Nya na si JJ na guys, nanlihig. Inarang panglaban ni mama. Para guys. Ang labanon. Ang laba pa si mama guys. Nya si JJ nanlihig. Guys, natay pinakbet, ug natay rice, ug natay ginamos. Umak daw. May namak pa? Umak. Ay, umak. Kato di ko ano ba? Ngol. Tuya. Oh, tuya. Ganyan. Alin naman anak bugno yung utan na yun. Ay, kita na mga ane. Pray na ta. Kanan? Dili ay. Anak yung nandit ka. 130 ra. At least na, sila ko. Ano ba kaya po na naman? Maritis na guys. 37. Pag-print, ko nang termos. Hindi, ikin na lagi. Ano na yung utan. The Father, the Son, and the Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord, in this church, which please to hear about Jesus, and by body, to Christ, and Lord, amen. Mama, hawak ka. Huwag ka mani ah. Sintra. Butang na dito. Yay! Alaw. Isa. Di. Mahulog ka rin, Zay. Hindi ka makita yung papa. Loy. Kung isa ka? Naday si Bonsoy. Talaag si Bonsoy. Oh, sige na soy. Dani, itang gulay. Isa nagluto na ni. Kuya. Pinakbit na itong sudan. May ginamos. With ginamos. May ginamos mo ka na. Basta kay ko kay nag sayumig panlaba. Wa mo human kung bang gapong. Ano yung kasara na mo? Luto natin. Halo. Untong nam kada be. Lang kape na be. Ano be? Aw. Ja. Ang ginamos. Oh! Oh, ag-ilis ako. Ilis ako, mamahaw na ka. Ito mama. Asa mama? Abit din. Puro 4 ba? 4. Ang bayad. Ini ilis. Ano? Alam mo, ini kumuha na yung ano sa buhay. Ano sa buhay. Asa mo maninay be?
Ay, maninay. Tugtuon mo kasi maninay ko lang. Ya, maninay, dani, jay-jay ka, wala diya dire. Tuwatanan buhol. Video na. Dito man siya ginawa na kada. Ma? Video. Dito man siya ginawa na ano. Kaya ito ta. Kaguna ka pa daw, ban si tata. Ay, ito na nagagli. Ano si Jay-Jay ako na? Ano si Jay-Jay ako na? Din si tata. Kaya din magiging. Kana, mga bulingon tanan doy. Ikamutang na dito ka. Ini ako ang natupon. Pag-edit sa din doy, kadali lang doy. Maka-upload ta. Ano yung kape? Buat ni mama. Ano ka ba? Gumun na ako. Bugani. Ano lang? Ha? Ito ginom siya malikod pa. Hmm? No, Hindi ginom ka siya nyo malikod. ginamot da. Gusto gid kita magbuhat. Siya malikod. Thank you. Doon na mas. Kanya? Hmm. Nara yan ni Nay nagdadadaan mo da. Dami mo si tata de. Kung ano. So, ako pong buhol lang yan, pero na yung maninay din eh. Kasi siya, Ano siya? Sit na. ano, pag-ibig ko, nanlagbat ko ng gata mo, Bing. Mama. Pinlik ka na si. At pahapit, ay piling ka ba? Hapit ah. Guys, Ako nang nasa ko. Hangaon tam. Dili na katiris. Hangaon na. Ako ni. Ay nagilag si ako. Dito pa. ito, paspas lagi dito. Daghan ta ha. Ito ang dito sa'yo? Wala na on the Semarang guys. Kung ka malanggan. Kain ko yung dito eh. Kauna ni Bili Kuya. ate. Sinagbili ate sa sa'yo. Pila ka ba kiminog din, Soy? Dagan, ninog, Soy? Binli si ate. Ayaw na, naibutang, Soy. Papa, ako mana. Pangaon. Pangaon kaming karon. Mahapay ka manggig na. Pangaon ka guys, Semarang. Oh, hahay. Ihay! Bakit? Na, dito na pangayo ni Kuya Bunsoy. Kaya mo pangatag. Kaya patalaw na ko sa. No, isa ka busla oh. Isa lang ba? Dahil Semarang. Ano guys, saan ka marang? Ang Semarang. Guys ha. Marang ta guys. Marang ka guys. Oh, hahay. Aha, hay. PM lang sa ganaan kumaon sa Marang.
iimusgat lang. Lah, wow! Hahay. Yummy. Hahay. Hahay, lami. Bisoy, bang bisoy. Okay. Level na? Oo. Naman tong taklong nga.